Hilabihan nga kalipay ang gibate ni Jensen IPMR Lucio Kawayan human nga naaprobahan sa hawanan sa sangguniang panlungsod ang nahimong usa sa iyang legasiya nga IP code. Alang ni Councilor Kawayan dili matugkad ang kalipay nga iyang gibate sa pagpasar sa maong ordinansa nga mapahimuslan sa mga IPs sa dakbayan. Dako kay pagpasalamat, no, labi sa tanan. Ang unas tanan ang taas na magagahom, no. Kung wala siya watay mahimo, pero pinaagi sa iyang tabang nga gihatag kanato og sa tabang pud sa ato mga mayor, naprobahan jud ang maong IP code. Giangko ni Kawayan nga dugay na nilang ginapangandoy nga makaangkon og IP code, maong ginapasalamatan niini ang tanan nga nahimong kabahin sa pagpanday sa maong balaod. Sumala sa konsehal nga tungod sa pagpasar sa maong balaod, hingpit nga maseparar na ang budget niini gikan sa Integrated Cultural Communities Affairs Division o ginahatagan og gahom ang mga leader nga magpatunga sa mga konflikto sa tribo pinaagi sa sagradong Kaspala. Ang Kaspala is kung sa kuan pa na meeting place, no. Sa tanan nga mga kuan, halimbawa usa ka balay, no, asa tigumon kung naay mga problema sa tribo. Ang City Tribal Chieftain nga si Pulong Danilo Baliwan ang hilabihan usab nga nalipay, human na sayran nga inadlaw na lang ang nabilin og mahimong hingpit nga balaod na ang IP code. Alang ni Pulong Baliwan dakong garbo og tabang sa tribo ang pagpasar sa maong balaod, maong ginapasalamatan niini ang punong ehekutibo sa dakbayan ug tanang miyembro sa konseho nga nagatugod sa maong ordinansa. Mao na gitawag nga ang among kadaugan dili lang sa isa, dili para sa tanan tribo sa tibok Jinsan, ug mao kanay akong kalipay namo nga giaprobahan ang among IP code. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Casi, Brigada News.